Hapon kadtog nagpadung na ang adlaw sa iyang salupanan. Nagpauraray ako sa dakong panas nga nag-umbaw sa madanihong hunasan. Sa kalit lang gidagpi king handurawan sa kuyamoy sa nagbakhong kagabhion. Sa wa palandungan nanumbalay pagbalik kadtong malamaton mong bayhon. Nakita ko ang imong larawan nga gihaguan pagduyan sa kawalaan. Anaa pa ang kanhing kamadanihon hupong sa tumang katahuman. Nangagas ug nanulo ang mga lusok sa nagbangutan kong mga luha. Kay ang kalas sa kamandag sa paghandom ning dughan wala man mapala. Gipugos ko gayud kining kaugalingon nga kalimtan ka na lang sa dayon. Apan naulipon gihapon sa mapintas kuko sa halandumong sugilanon. Kaya ang tapya sa dagkong balod nga naglumba pagpangapusgay sa baybayon. Naghambing og mga saad nga ikaw dili mahanaw bisan sakmiton ako sa kamatayon. Pasagdan ko na lang mutikyop ang kagabion sa akong kalibutan. Ug mahubas ang tuburan sa luha nga way pagtang-o ning daganasan. Kaya ang pirla sa pagbati dili man motaliwan ning panumduman. Busa aron ikaw kalimtan dili na lang unta handumon hangtod sa kahangturan. Apan unsa may gahom nga nahuptan niya na makabibihag mong panagway. Nga ang imong kaligdong og kabuutan ning kaisipan migamot man kanunay. Kabisa na mga takna tungang gabii sa nagmalinawon kong katulugon. Kanunay hamukon sa damgog daman sa matamis tang kagahapon. Kapalaran, unsa bagayod karon ang angay kong pagabuhaton. Nga ang kanhi gipakamutya ning kaisipan mahanaw na sa dayon. Aron makapahulay king kalag siyang pagtukaw sa naidlas nga gugma. Nga wa magkatakdo kay ang garbo diha sa tubig ug lana gipakasama.